Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo kaninyong tanan. Anya na kita sa 13 nga Domingo sulod sa tuig. Mga igsuon, ang kamatayon matud sa atong unang pagbasa, dili pagbuot sa Dios. Dili kini kabahin sa iyang plano sa pagbuhat sa kalibutan. Kay lagi gibuhat man sa Dios ang tanan nga hingpit ug maayo. Ang kamatayon misulod sa kalibutan diha sa pagkapukan sa tao, gumikan sa sala, tungod sa pagtintal sa yawa, nga maoy nagdala sa tanang sakit ug kadaotan. Ang ebanghelyo nato karon nagpadayag nga si Kristo maoy tambal sa atong pagkapukan sa sala. Siya mao ang atong kaluwasan gikan sa kamatayon. Diha ni Kristo walay luna ang kamatayon, kundi usa lamang kini kapag hikatulog nga mahimong pukawon sa Dios nung gahom. Sulod nining Santos nga Eucharistia, atong iampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ang mga katuyuan sa tanan nga nagasunod niining misa sa telebisyon, ingon man ang mga katuyuan nga anaa diha sa inyong TV monitors. Kita nagatigom sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasa kaninyo. Mga igsuon kuda ni Kristo karon ang 13 nga Domingo sulod sa tuig. Aron maandam kita sa pagsaulog niining Santos na misa, ato karon hinumduman og hinulsula ng atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos,
ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon, ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat, hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kaya ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Og sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, Ginoo, kay mo akong gigakos pag-ayo. O wala ko motugot nga akong mga kaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako, gikan sa kinahilad man sa kalibutan. Diling kawas mo ako, gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daigang Ginoo, kamong matinumanon kaniya. Ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiot lamang. Apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Pamati, O Ginoo, kaloy ako. Ginoo, pagpakay mo nga akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagpangutang ato sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw.
Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kamong madato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa, buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato nagpakakabus siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabus. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahuna, makatarunganon gayud nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya, kung kamo na usab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, nagtinabangay kamo, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang daghang tinigom, wala masubrahi, ug ang diutay tinigom, wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanino. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, mibalik si Jesus pagtabok sa lana ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo ug nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babay nasakit ug naglisod na. Adtuain taon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong tao, miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pamang sa mukon ang magtutudlo. Wala tagdan Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya, wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya gawas lang kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata, ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita kumi,
Nga sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw. Ug hilabihan gayud nila kahibulong sa nahitabo. Apan, gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini. Ug siya miingon, "Pakana ninyo ang bata." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo, niini ikanapulog tulo nga Domingo, ang atuang Ebanghelyo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 21 ngadto sa 23. Dinhi sa atuang Ebanghelyo, there are things na murag somehow intriguing, no? Makaingon ta, uy, no? Kay nga naman, makita nato na naay duha ka klase nga babay. Ang usa ka babay, no? Nasakit og 12 na katuig. Ang usa ka babay ingon pa bata ug nagpangidaron og 12 years old. And in the Jewish tradition, ang mga babay or mga bata na moedad og 12 mahimo na siya nga nagsugod ang iyahang pagkababay or womanhood in that maabot siya 12 years old. Yet dinhi sa ato ang Ebanghelyo, ato ang makita or ato ang nabati na ang bata nasakit, namatay gani, no? Wala niya ma-enjoy ang iyahang mga tuig. Unya ang usa ka babay 12 years na nasakit, no? Unya wala po niya ma-enjoy kaya naman nagsakit man siya. No, maisuon ko ni Kristo. Dinhi po sa ato ang Ebanghelyo, ato pong makita ang duha ka klase ng mga tao. Na ay tao in the person of Jairo na usa ka inila. Usa ka tinahod kay ngano man dako man siya nga opisyal sa sinaguga. Naapoy babay na pobre, wala gani nganli. Unya si Jairo nakasulod dayon sa atubangan ni Jesus. Apan ang babay, tungod kay lagi, somehow, layo or gawas man sa katilingban, kay lagi sa iyahang sakit o sa iyahang pagkapobre, ni duol kang Jesus in secret. Mga igsoon ko na ni Kristo, mga contrasting kini na mga characteristics sa ato ang mga characters din sa ato ang Ebanghelyo. Yet naapod tayo makita kung unsa man ang ilahang similarities. Unsa man ang ilahang pagtuo. Ang ilahang willingness na magpaubos, ang ilahang kagustuhan na musimba ug modayeg sa Dios. Ug tungod aning ilang kagustuhan, ilahang pagtuo, mao kini ang rason na sila nakadawat sa dako nga grasya sa kaayuhan. Kaayuhan sa ilahang sakit ug kaayuhan sa pagkabalik sa ilahang kinabuhi. Ug mao man ay tawag sa ato ang mga igsuon kuda ni Kristo, no? Kinsa man nato nga hinagampo na hinaut unta masakit, ug hinaut unta dili maayo kung nasakit man, di ba? Tanan nagampo sa kaayuhan. Pero ang pangutana mga igsuon kuda ni Kristo, unsa man na klase na kaayuhan ang ato ang gipangayo? Unsa man na klase na kaayuhan ang ato ang gipangita? Kutob lang ba sa kaayuhan sa lawas? Mao ba ni ang gusto sa ato ang Ginoo? Hinumdumi mga igsuon ko ni Kristo din sa ato ang unang pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Ingon gidto na ang Ginoo dili malipay sa kamatayon. Og unsa man ni nakamatayon? Ang tinud-anay na kamatayon mga igsuon ko ni Kristo is the separation ngadto sa Ginoo. Dili lamang kay separation o kanang kamatayon na physical, kundi ang pagkabulag nato ngadto sa Dios. Ug unsa man ni mga igsuon ko ni Kristo, mao kini ang sala, ang tinud-anay na kamatayon. Kay ang ato ang kinabuhi dina sa pagpakamatay ni Jesus ngadto sa krus gihiuli naman. Apan kinahanglan gihapon ang ato ang free will, ato ang kaugalingong kabubuton kung ganahan bagyud ta
na mahiuli ug mahimong maayo ang atuang kabubuton nato ang relasyon ngadto sa Dios. Nining atuang karong napulog-tulo nga Domingo sulod sa tuig mga igsuon ko ni Kristo ang ato ang mga pagbabasa nag-awhag ka nato to check, to evaluate asa man o unsa magud ato ang gusto na maayo. Kutob lang ba sa physical na kaayuhan o ang ato ang relasyon ngadto sa Dios. Kay bisan pa man mga igsuon ko ni Kristo kita na ay mga sakit. We can always be at peace with God. Especially kung ato ang mga sakit, ato ang na-unite din sa kasakitan ni Kristo. Kung ato ang mga kasakitan, ato ang mga struggles, ato ang mga problema, atong makita na kini na ay meaning, na ay kahulugan, ug na ay tumong. Kay lagi ato ang man kining giantos ug ato ang man gi-undergo because we believe that God has plans why He allows these things to happen. Lisod kaayo mga igsuon ko ni Kristo kung ikaw nasakit. Unya, tungod kay ikaw nasakit, aburido ang imong ulo. Unya, di na sa imong pagkaaburido sa imong ulo, ang mga tao na nagpalibot nimo, nagbantay nimo, maaburido pod. Kay nga naman, permanente kang masuko. Pero kung ikaw na ay maayo o nahiuli ang imong relasyon ngadto sa Dios, na ay posibilidad diha sa imong pagtuo, makita nimo ang meaning of this suffering. You can always over this and find merit from this. Ug ang mga merito imong mahalad. Alang posible, pwede, alang sa pagbayad sa imuhang mga sala na imuhang mga na-realize. Ug pwede pod na imuhang ihalad ngadto sa Dios aron iyang kahimutan ug aron iyang mahatag na merito sa kalibutan. You can always offer this for conversion of sinners. You can always offer this for para sa nindot na grasya, mayong mga relasyon din sa inyong pamilya. You can always sacrifice. Diba maumana din sa ato ang ikaduhang pagbasa? Kung ikaw puno, kung ikaw dato, kung ikaw hayahay, makatabang ka sa mga naglisod. Dili lang man ni siya, mga igsuon ko ni Kristo, dili lang ni siya about sa kwarta or mga treasures or mga material things. This can also be disposition. This can also be faith and hope. Kung ikaw puno ni ini, pwede gud nimo ni siya ma-offer alang sa mga tao na nagkinahanglan ni ini. Ingon ana kanindot ang grasya sa ato ang Ginoo. Hinaot unta ato kining mapuy-an. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawag alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta.
Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga iya kitang luwason sa kamatayon, sa mga sakit ug sa tanang dautan. Sa matag pangamuyo kita moingon, luwasa kami Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, nga magpadayon unta kini sa pagbuhat sa misyon ni Kristo, sa pagpakgang sa dautan, pag-ayo sa mga masakiton, ug paghatag sa kinabuhi, ilaban na niining tuig sa pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong gobyerno, nga mahimo unta kining epektibo nga instrumento sa pagpatunhay sa kalambuan ug kaayuhan alang sa kadaghanan ug dili sa pipila lamang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nakasinati sa nagkadaiyang dagway sa kasakit ug kalisod, puno sa pagtuo, mudangop sila kang Kristo, isip ilang kalauman ug dalangpanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga namatyan sa minahal sa kinabuhi, nga masinati nila ang kahupayan sa mga tao nga miduyog sa ilang kausbanan, isip presensya ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdyong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nahikatulog diha sa kamatayon, nga pukawon unta sila ni Kristo ngadto sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios Amahan, dili imong pagbuot nga ang tawo mamatay. Ayuha ang among mga balatian sa ug luwasa kabi sa tanang dautan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyong sakripisyo, gikan sa imong mga kamo, alang sa pagayod ug himaya sa naman, alang sa makasalanan sa lahat ng santos na simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami, nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong
mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Cristo balik na
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, iyang mga kaabag na obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya baan kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong pag-inig suunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. In this sacred moment, let hear us one. We come to feast upon your birth, the own beloved Son.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog harioban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Romel Ray Melicio Rosil, member sa Congregation of Mary's Little Children. Daghang salamat sa atong choir, ang St. Joseph Choral o San Jose Choral diha sa Tabunok, Talisay, Cebu. Sa atong mga lector, salamat kaayo gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa Sambagdos, Cebu City. Among makanunayon nga pasalamat kaninyo among mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, mga kahigalaan na sa lain-lain nga paagi nagpadayon sa pagkigunong o pagtabang kanamo sa among Pauline mission. Ug alang ni atong buot nga motabang ug mosalmot ni ining maong kalihukan, ana ang among account name, account number ug ingon mausab ang among GCash number diha sa inyo mga screen. Daghan kaayong salamat ug mga panghinaot nga unta magpadayon kita sa atong pag-alagad sa Ginoo ug nga panalanginan usab ang atong mga buhat. God bless us all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks unto Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House.
You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Paulines Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Paulines, at the service of gospel and culture. Books for Teens from Paulines Media Center. Visit us at Paulines Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deuterocanonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2. A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff. Pictures of Me. Just Say No to Drugs. How to Be a Hero. Friends Forever and Entering the Teen Zone. Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for parents of teens. What teens want you to know but won't tell you. What makes your teen tick? Come and visit us at Paulines Media Center Cebu.